Mahimubag mo hangyo sa kuninyo, lingian ninyo ang inyong mga tapat. Pahiyumi dayon. Unya ingna ha, salamat sa Diyos, buhi ka pa. Sigurado ba mo nga buhi ng inyong mga tapat? Nga nung makaingon man mo, nga buhi sila. Naginhawa pa, mulihok pa, mungisi pa, mumaritis pa. Abi ninyo mga igsoon sa balaang kasulatan, doon na bayay lain-lain nga matang sa kinabuhi. Ang tao, buhi sa lain-laing mga paagi. Pero, ang pinakanindot nga description sa usa ka kinabuhi, atong mabasa diha sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 17, Versikulo 3. Si Jesus miingon, "This is eternal life, to know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent." Mga isoon, para kang Jesus, ang tao, buhi kayo kung siya nakaila og Diyos o adunay relasyon sa Diyos. Ang original Greek word sa English nga to know, ginosko. Ginosko. Wala ni magpasabot nga simple nakaila, kundili to know experientially. Nga nagpasabot, nakaila ko sa mga tao tungod kay duna ko'y relasyon kaniya. Mabitaw mga igsoon, sa dihang ang anghel nagpahibalo kang Maria nga siya magsaba. Unsa may gisulti ni Maria, nakapangutana siya, "How can this be since I do not know man?" Ang ipasabot ni Maria nga, "Unsaon gud pagkahitabo ana? Wa biya ko relasyon og lalaki." So, I hope karon nakasabot na ta, to know God means to have a relationship with Him. Ang tao nga dunay relasyon sa Dios, maoy tao nga adunay eternal life, kapuno sa kinabuhi. Adunay tao nga naglihok apan walay relasyon sa Ginoo. Unsa may ato ikasultihan? Buhi ba ang maong tao? Buhi siya. Pero dili buhi kaayo tungod kay wa man siya relasyon sa Ginoo. Adunay tao nga naghigda na tungod sa sakit. Pero ang maong tao nagpabiling hugot sa iyang pagtuo o pagsalig sa Diyos. Unsa may ato ikasultihan? Nagluya, pero buhi kaayo tungod kay doon naman siya'y relasyon sa Ginoo. Adunay mga tao, tuwan as mintiryo. Pero gato mga tawhana, sa dinhi pa sila uban nato, doon na sila'y ligon nga relasyon sa Ginoo. O sa may una-una nila, asa man sila karon? Patay na o buhi pa? Buhi pa kaayo tuwa sa gingharian sa langit. Amen? O pakpaka na to ang tanang tao nga buhi. Atong nasayran mga igsoon, through the help of Bible scholars, na patong mga nagtuon dyan sa Biblia ba? Doon ay tulog ka mga Greek words alang sa English word nga life. Tulog. Una, bios. Ikaduha, suki. Ikatulo, zoe. Kining tulog ka mga pulong, kung atong i-translate, mabasa na ito sa Biblia, sa English, ang translation, life. Kunya, sa Bisaya, kinabuhi. Pero mga igsoon, sa Greek, lain-lain ang ilang kahulugan. May importante ni nga atong masabtan. Ang bios, it means the physical life. Ang kinabuhi nga, lawas noon, bios. Muna natin pulong nga biology. Biological, meaning the physical. Suki. Masa may English word nga doon sa suki. Psychology. Psikolohiya. No? So, ang suki means psychological life, mind, emotion, will of the person.
How about the Zoe? So nang Zoe? It means eternal, divine life. Ang kinabuhi sa Diyos na puno. Muna ang Zoe. Mga isoon, ako nang gisgutan ninyo. Tungod kay, gusto na ko masabta ninyo nga dihan sa Ebanghelyo ni Adlawa. From the Gospel of St. John, chapter 6, verses 51 to 58. Nadungog na to si Jesus nga migamit sa pulong ang kinabuhi sa dagang higayon. Labing minus kawalo. Unya, kay balo ba mo mga isoon? Ug unsa nga Greek word, unsa atong tulo ang gigamit ni Jesus? Zoe. Si Kristo ni, these are the words of Jesus. Ingon siya, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag og Zoe, kinabuhi. Dili lang physical life, dili lang mental life, kundili naghatag og kinabuhi ninyo, Zoe, ang kinabuhi sa Ginoo. Muna atong madawat, gikan ni Kristo, kinabuhi sa Ginoo. Kunya, ingon siya, kung dili mo mukaon sa unod sa anak sa tao, o dili mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton o Zoe, kinabuhi. Wow! Ha? Karun, mas ma-appreciate na ito, no? Kaya di din basta-basta, kinabuhi, kinikalawag na ito. Uy, wa tataga ilang niya o physical life. Zoe ang gihatag sa Ginoo to. Tanawa, ang mukaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, dunay kinabuhing walay katapusan. There you go. Only God can give us life eternal. Siya lang ang maghatag na to. Kanya, ang mukaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako o ako diha kaniya. Zoe, kinabuhi nga uban ang Diyos. Mga igsoon, kinahanglan gyud kanunay ta musimba og mukalawat ni Jesus. Tungod kay pinaagi lamang niini makabaton kita og Zoe, kinabuhing puno og walay kinutuban. Diya sa Ebanghelyo, ang mga tawo nga nagsigig sunod-sunod ni Kristo, miabot sa punto nga mibiya na kaniya. Nga naman, tungod kay, wala man sila mutuo sa mga gipamulong ni Jesus. Kita karon, bulahan ta kaayo. Kay ngano, doon naman tay pagtuo. Mabitaw na musimba kita, mabitaw na mukalawat kita, tungod kay doon naman tay pagtuo. Apan mga igsoon, hinaot mapausano na itong dawaton. Nga bisan doon na tay pagtuo, ang atong pagtuo, kulang pa. Ang atong pagtuo, ato pang dugangan. We need to grow in faith. Unsa man ta ka-excited mo simba? Unsa man ato pag-andam? Ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Eucharistia? Naninuon ba ta? Nagtarong ba ta? Unsa man ato pagtahod? Ang balaang presensya sa Diyos diha sa Santissimo. Kung dako ang atong pag-ila, o inigsuda ito, dito mag-tix-tix, o hindi nataka ako, o yung magmarites, na Ginoo niya, nagmarites ka din ha, nalibag mo sisilingan. Hindi nataka mag-ako nga mag-sitabi-tabi. Kung dako ang atong pagtuo sa Ginoo, nga naa sa Santissimo. Eh? Yun sa mga ito, pagdala ang lawas ni Kristo na atong ikalawat diya sa Santos nga Misa. Day pare nga nagmisyon, exposure niya dito siya sa India, buhi pa si Mother Teresa sa Calcutta atong panahuna. Kailaman mong Mother Teresa, no? She is now a saint. No? Kini mao ang pare nga Pilipino, migahin siyang panahon dito. Unya karon sa una yung misa, excited siya kayo. Gusto man siya makita ni Mother Teresa sa iyang unang misa dito. Abi ninyo, communion na. Duol yun ni Mother Teresa, pagtunol niya sa lawas ni Kristo. Kita yun niya sa naong ni Mother Teresa, ang kabalaan ba? Ya ka ng kadako sa respeto ba? Nga midawat sa lawas ni Kristo. Nakita niya ang tao nga grabe ang gugma o pag-ila sa iyang midawat
na mao ang Diyos. The next day, nakadawat siya tawag gikan sa kumbinto sa mga madre. Pagtubag niya si Madre Teresa man. Ingon si Madre Teresa, Padre, please come as soon as possible because someone here is dying. He needs a priest. Oh, pugwat siya. Dagan siya dito. Pag-adto niya sa balay, nakita niya ang panagway ni Madre Teresa na nagwapuhap sa masakiton, pobre nga tao, leper. The same face that he saw who received that sacrament with great love and devotion. The same face that he is now seeing right in front of him who is holding this dying poor person. Mga igsoon, hinaot. Ang atong pagtahod sa Ginoong atong gidawat din sa Eucharistia, pausab ang susamang gugma o pagtahod na atong ipakita sa isigkatao na nagdala sa panagway sa Diyos.